Hello, hello, hello! Welcome back, parents and students, to my channel. And in today's video, we are gonna learn what is pulong lihok, or in English, verbs or action words. Again, welcome, students! Alright, unsa ang pulong lihok? Sa English, gitawag kini og verb o action word. Pulong or word, lihok o action. Kini ang mga pulong na atong makita sa pahayag or in English, sentence nga nagasulti kung unsay ginabuhat sa gihisgutan or in English, subject. Okay? Mga lihok kini nga atong gibuhat pinaagi sa atong lawas, baba, kamot, ug uban pa. Importante kaayo ang pulong lihok. Dili ta makamugna og pahayag kung wala kini. Nasabtan ba? Pananglitan. Nagtudlo si Ma'am Natividad namo og unsay tama nga buhaton. Nagtudlo. Mao na ang pulong lihok. Nangaon mig saging og ginamo sa dagat. Uy, kalami. Nangaon ang pulong lihok. Nagbaktas si Romeo padulong sa eskwelahan. Nagdula og basketball akong kuya. Naghilak si Inday nga giaway ni Dudong. So kani nga tanan nagtudlo, nangaon, nagbaktas, nagdula, naghilak. Kailangan kini siya natong lihokon o buhaton, di ba? Mao nang gitawag sila og pulong lihok. Nasabtan ba? Aduna tay buluhaton. Hain ang pulong lihok sa mga nakalista na mga pulong. Katawa, balay, kanta, naligo, guwapa, naminaw, ngit-ngit, nagkanta, taas, syudad, nilihok, nikaon, kusog, lami, nagpanday, mukaon, naghilak, bola og lingin. Nakita na ba ninyo ang mga pulong lihok? Tuara ang mga pulong lihok. Katawa, gamit atong baba, or nawong, naminaw gamit atong dunggan, nagkanta, nilihok, nagpanday, mukaon, naligo, nikaon, og naghilak. Kini nga nakalingin or gipanglinginan mao ang mga pulong lihok. Tama ba ang inyuhang mga tubag? Very good! Ug mao lang kato ang ato ang short video for today. Thanks for watching, parents and students. Please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell. Aron daghan pong makita ng mga videos sama ani. Daghang salamat! This is Teacher Judy signing off. Bye!